Hello guys. Pagkakaroon guys, ako ang duty. Ako sa amo ang barangay. Atong silipon guys ang garden, community garden sa among barangay guys. Atong makita siya guys. Bago pa kining tinanom. Simana pa ni guys gikan sa pagtanom, nanurok na ang amo ang tangkong guys. Gausa maani pagpananom BHW, tanod, messengers, kagawad, barangay captain. Nalipay ko guys kay pagbalik na ko karong si manahuna dagko na ang maong mga tanom. Ako sila makita guys. Bigla dyan yung mananom ta guys kay ato mang makita ang bunga niini. Nagkadaiyang utanon guys. Amo ang ipabukad sa tanang barang Isikapurok guys. Kami panag-ingnan. Pinta dyan yung mananom ta guys kay aron dili na ta mamalit. Gigamit lang ang mga plastic guys, mga plastic soft drinks. Doon na po may mga seedling tree guys. Kini sa kabuotan ni kagawad gaid guys. Iya jong gisidling ang pichay. Doon na po may tanglad guys. A few moments later. Hello guys. Pagkakaroon guys na ako sa bye-bye. Gikan pa ko ni duty guys, pero karon pa ko nahinumdong nga akong tiwason dito ako ang video sa barangay ganina. Wa ko ka lugar og video pa dito guys, agi og panapo sa maong video. Kay daghang bisita sa hapon, wa na ko ka hinumdom. So pag uli na ko guys akong gitiwasan nga ako ang vlog. Katong mga garden guys, sample lang to sa amo ang barangay nga mubukad jud ngadto sa mga kabayanan nga kita jung tanan guys kinahanglang doon na jud tay garden kay makatabang ra po na nato sa ato ang inadlaw-adlaw nga panginabuhi. Dabot pa, di na po ta moadtong merkado kung maginahanglan ta og mga utanon, mga panakot, o unsa pang ato ang gikinahanglan nga naara makuha nato sa garden. Kanang ato bitang lingkod-lingkod, laag-laag, kuha na lang ta mga plastic atong sudlan og kanang mga lata nga yuta, ato nang tamnan og kanang mga alugbati,
kamuti, tinangkong, sili, bisag unsa nga utanon para pangtawid nato na guys, magamit gyapon nato simba ko intaw o wa nay baligyang utanon sa merkado kay mahudta na bitaw ang mga mamaligya ay di lami jog naa gyud ta sa kilid mananom ta ng tanglad, kalabo, mga panakot, mga sibuyas, luya, kamatis ug uban pa. Mo na akong giawhag guys ang ako ang isikapurok nga akong dasigon nga kitang mga nanay, mga kababayan-an kinahanglang gyud nga mananom. Og mao na ni guys ako ang vlog karong hapon na. O nagpasalamat ko sa inyong pagsilip sa akong video. Og ako moingon guys, bye-bye.